Human ang halos 5 ka tuig nadakpa na sa kapulisan sa Lanao del Norte ang suspect nga may pusil patay sa usa ka doktor to the barrio sa mong probinsya niadtong tuig 2017. Ani ang report. Kini ang ulahing hulagway ni Dr. Dreyfus Perlas nga tubong Aklan. Apan na destino kini sa probinsya ug nagserbisyo sa katawhan sa Sapad Lanao del Norte isip doktor nga kabahin sa Doctor to the Barrio program sa DOH. Apan nitong milabing bulan sa Marso 2017, gipusil patay ang doktor sa Kapatagan, Lanao del Norte. Paglabay sa halos 5 ka tuig, nakabot ra ang hustisya nga dugay ra gipangandoy sa kabanay niini. Human nadakpan sa kapulisan ang giingong gunman nga nagtago sa Purok 2, Barangay Abaga, Lala, Lanao del Norte. Ang suspect giilang si Muhammad Nabel Banding, 39 anyos, o giilang most wanted person regional level top 1 tungod sa kasong murder. Natay mga gimonitor na to di sir sa ato ang asset na monitor nato naadya siya more than 2 months ang ato ang pagkatutok ani. Sa karon, anana sa kustudiya sa kapulisan ang suspect. Magpadayon sab kuno ang follow-up investigation sa kaso aron masubay ang mga mastermind. Natay mga follow-up investigation ana sir kay dili lang tutog kay giingon namo mas case was solved. So wala pagapon ato pang tabangan ang pag-prosecute ani sa suspect. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.